and we are back again guys with another video. so guys, tara guys amo tamo suruyon sa kanang among lugar nga perminti naman shootingan. So arta diri so ubos guys diri sa basakan na mo guys. Ay nila day guys, nila dili mo. suruyon tamo sa basaka mo guys ha. Kanang basaka guys kana diha. Kana asa tudlo abi. Oh, kinsa man na Mua. dili na mo ila ana. Guys, nya sa pakita ta mo guys ha. Guys, nindot ta sa bukid guys no. Nindot jud kay ilang taon guys. Churan kan habe be. Ana. Mark Beats. Kanindot sa probinsya guys. Fresh ang hangin dito at saka walang problema, walang disturbances. Guys, nindot ka diri guys. Pwede dyan mo magjugjug other guys. Nindot ka diri ang probinsya ba no? Hindi kayo binisa. Pwede sila Video. mag-video, dili magjugjug Tagot kay na siguro ito. Ay ka. Alam. Ay sapa kayo kare chat. Tagot lang talas bola. Sa chat guys kay na pa daw na. Ako talang talas bola. So guys, nana si Richard. Klaro na kung tulong tos bola. Ato ni kasaban nga nung hilaag na po. Kung matakay mo kasaban kayo, mo kasakan na biyang kasi plano. Karon ikaw na parang kasaban. Ilasa man kayo ikaw na masama na. Hoy! Hoy! Kumata ka? Wala. Sige magaglag! Nagbasket ng uwet. Basket! Mawag may GR. Sige, explain yun! Unsa yung baby nga, sige glag nga, wala nang head. Sa tabi? Yung video na sisag na ako ni ma-record. Sige glag bino, wala nang head bino. Sabi, bedul diri kay. Yung bata, badungol kayo bino? Dito na tagaan. Ako nang kawala. Di makagikan. Terus buang. Baang. Pero tino, malag dira kay wako. Unsa yung gigos tester nga, nag-disco daw ka? Gisugtar kay. Manyag maon sa ka? Tagaiban mo. Sige ra pa to. Sargane. Okay, play! I-shoot mo na ang ball! Whoop! Whoop! Baby James on the mix! Yeah! Ako na po, video ka ba? Play. Play. Hi sa kong vlog, be. Hi sa kong vlog. Hi. Hi. Ano pa nga mo? Video Ibo Bikyada. Video? Video. Video? Ikaw dong? Christian naman wala ka sa phone. Kaday? We never take ano. La! Bi! La, kadako! Suman! Usin ako! Kadako, biyo! Sumit ako! Dako kagitlog! Usin ako! Uyon, manchiliyon ako ron. Asa yung kutsilyo ni be? So? Kutsilyong habol. Kasi manchiliyon ako. Okay. Nagproblema lagi ko do kay gamay kay bunal lang akong anak do.